Dagdiwang na inta ng OFW nga matod pa magkasama gimaltrato. Na may picture mga kasama. Makita man ninyo ng picture diya, oh. Eda. Makita man ninyo ng picture, Na, ni pratinang niwanga. Stilan ginoo ko, oy. Di man ni dapat mga kasama kini nga ni ang dugayon dapat ipauli na ni siyang niya. Kay basin unsa unya magkakasama dangatan. Aning nasigutan nga maong magkakasama ang OFW nga dili maayo ang kahimtang didto. O tanaw pratinang niwanga suyo. Nagagmay na kaayog bang kuan kini mga kasamang bukton. Kaya ang problema kuno batud pas banay, di na kuno siya pakanon. Pangtas po tawning naisgutan nga maong agalong Arabo. Nasa linya, bidaw atong hatagan o pagtagad. Mayong buntag kasama. Igsuon ni sa kanang nasa Saudi, sir. Kisa ganito nga sa ibong igsuon, Brad? Sasaw, sir. Ha? Rika Sasaw. Rika Sataw. Okay. Sasaw, sir. Sasaw. Ikaw, kisa panganin mo, Brad? Junjun Sasaw, sir. John Sasaw. Sasaw. John, kining imong igsuon nga tuwa Saudi, pila naman taon sa katuig dito, John? Upat pa kabulan na, sir. First timer or kuana ni siya, nagbalik-balik na? First timer, sir. First timer, Ginoo ko in town. Pila may edad anong imong igsuon, John? 25, sir. 25, minyo ni siya, dalaga. Single ma'am. Single ma'am. Asa man ang taon ang mga anak ani niya? Nabilin lagi naman sa bukid, sir. Kay Asa lapit Bukira, John? Kamansa, sir. Asa dapitan na sakop na? Kamansa Asunsyo, Davao del Norte. Davao del Norte, kang Mayor Dayaday nga area ni? Yes, sir. So, unsay feedback ni ining imong isuon karon dito sa Saudi sa iyang sitwasyon karon og kahimtang? Sa karon siya, Ha? sa karon, naka-contact sa yaha karon. Oh, sa pagkakaroon. Pero sa inyong nahibawan ang tumilabay ng mga adlaw ninyong komunikasyon? Ang kuan niya, sir, na kuan niya sa mga nakasend siya ang mga picture niya. Maglisaw daw siya ang pindo kay ang suka na lagi kay nagkaon. Tubig na lang yung suka. Unsay iyang ginasuka? Tubig na lang siya kay wa may kaon kay tubig ra gyud ang ginakuan. Kaluoy pa din taon. Oy. So, na-report na ninyo ni sa iyang agency? Yes, sir. Na-report na niya. Na-report na po sa DMW? Yes, sir. Yes. Ang problema karon sa kadaghan lagi mga kasama nga tabangunon, di gyud in town ma-priority pod mga kasama lagi kay naapa man po'y nakauna nakauna og reklamo ari sa iya, pero ang ato paningkambutan karon nga matutukan ang importante ma-rescue siya dito kasama John gikan dito sa puder sa iyang agalong Arabong sa bataw nga makuha siya para mabadala dito sa shelter aron mas luwas siya dito magkakaon siya makapahuway na kasama John. Yes, sir. Bahala sa di lang siya usa sa makauli diri sa Pilipinas, basta ang importante nga ma-rescue siya dito sa balay sa impyerno anang iyang agalong Arabo nga di maayo mo dala og tawag nga OFW sa Mo lagi namon kanon ang ginap kuan, sir. May dapat na kuanon ta bahala og di pa makauli basta hatod ra siya sa kuan, sir, nga siya makakaon. Man siya. Sige, okay, sige. Sige, salamat kayo, John. Unya, pagpadayon lang ato ang kinini ang collaboration. Ako adin hipod maning kabot ko sa kutob sa akong mahimo para mahatagan nato og pagtutok, mahatagan og pagtutok sa DMW ug masab sa kinini ang polo dito sa Saudi dito sa embahada dito sa Saudi sa atong nasod Pilipinas para matutukan ang imong igsuon nga naa karon sa sitwasyon nga dili maayo dito sa balay sa iyang agalong Arabo. Salamat kay John. Yes, sir. Salamat kayo, sir. Salamat. Pabot-abot lang ta ha. Unya kuan lang ta, keep in touch lang ta permanente para nga naatay komunikasyon sa iyang sitwasyon dito sa Saudi. Salamat John, ubay buntag ninyong dihatanan niya. Ay mo kalimot, iampo ang inyong isuon kanunay sa Ginoo. Yes, sir. Salamat. God bless, sir. Salamat. Salamat kayo. Doon ka rin sa straight to the point.